Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Tungod kay dili nimo siya anak. Angay lang imo siyang ihatag sa tinuod niyang amahan, Giselle. Unsay? Niya ang resulta sa DNA test sa bata ug sa iyang amahan. Wa kay dag-anan kung mamugos ka sa pagkuha sa bata, Giselle. Gusto ba ko nimong patyo sa kaguol, ha? Ayaw ka wala ka. Makaduwa ko ni siya na sa bag-o niyang bay uban siyang amahan. Pero, mag-agad ka nako. Unsa? Giselle, kung unsa man ang imo nahibaw anako sa una, kinahanglan itago mo ka na sa amahan siya na. Unsa? Pero, sakit kayo ning gibuhat mo na ako sa lumi. Dili na ako si Salome, Giselle. Ako na karon si Dorina. Unsa? Pero, unsa mo pagkitabuha? Nga nagpausap pa si Bungan. Mao ka nang akong tukion. Kung ngano nahimo na kong Dorina. Ha? Ay na lang og kalibog. Basta, mao na kining atong sapot. Kung mingawon ka man gani ni siya na, tawag lang nako ni ining ako number. Daoy. Nausik man dahil nga akong paggam sa bata. Dili kini mausik, Giselle. Usa ka kabayani para ni Joseph. Sa amahan ni siya na. May mo bang makiksuldi ko sa amahan ni Shana? Dili pa mahimo karon. Unsa? Kanus apa man di ay? Doon na ko'y husayon sa kong kinabuhi ug sa amahan ni siya na, Giselle. Busa, ayaw na pakita kang Joseph. Unsa? Tumani lang una ko sa akong mga plano. Sige. Mao man ka ha. Pero ayaw yung taon ni palayon ako si Shana ha. Dili ka na mahitabo, Giselle. Ako lang unang husayon ang akong kinabuhi. Ug kung mahusay na kini, mahimo ng normal pagbalik ang atong tanang kinabuhi. Kini lang ang ibutang si imong hunahuna, Giselle. Kung magpakita ka ni Joseph, maapil ka sa investigasyon sa nahitabong pagkidnap ni Shana. Busa, ayaw lang una pag-apil-apil sa kagubot sa kinabuhi ni Joseph. Oo eh. Di ko mag-apil-apil. Pero kining palilian lang ko panagsa ni Bibi Shana sa lumi. Dorina na lagi ang akong pangahan karon. Ayaw kalimot ni anak. Ug sa ako nang gikaingon, makauban mo ra gihapon si Baby Shana. Ate Dorina, nganong dili mo kuyog nato si Mami Giselle? Kuan, Ha? Ang nganong may hunong man ate? baby, doon ako isulti nimo ha. O nahibaw ko makasabot ka ni ini. Di ba ang ubang bata, ang ilang daddy mangyud ang kauban nila kanunay? Ha? Baby, ang imong daddy, mao si Dr. Joseph Berdan. Ako siyang daddy? Siya ang tinuod nimong amahan, ang imong daddy. Busa, adto kagid uban niya, aron dili mapriso si Mami Giselle nimo. Ha? Mapriso si Ate Giselle? Mapriso siya kung dili ka mo balik sa imong daddy Joseph. Nakasapot ka pa? Dili lang mapriso si Mami Giselle. Maumang gani. Aron dili siya mapriso, kinahanglan mo balik ka sa inyo. Aron mabayran ko usab ang uban ako unsa. Dili ka pa makasabot sa akong buot ipasabot siya na. Pero sa umaabot, makasabot ka na. Sa pagkakaroon, ako ang imong Mami Dorina. Nagkasabot ka ba?
Ayaw nalalibuga ang imong huna sa akong gipanulti. Basta, mao'y ibutang si imong huna nga duna ka na'y daddy. Nabalik na ka si imong daddy Joseph. Hello. Boss, Kadugay ba di mo nagka-report ako, Dopoldo? Unsa naman? Nalubong na si Salome kay dugay ka man kaayong nakatawag? Musiman, akong gisuroy ang trampolinarya diri sa syudad. Pero wa gihaya nga diri na berdan. Oh, klaro na lang nga nalubong na yun eh. Kay pila naman ka kasimana diha sa syudad. Boss, gisusiyan ako ang mga ospital, boss. Unya, Dopoldo. Pero boss, naglisugog ko ang record sa mga pasyente nga na-admit, boss. Huy, adto silang bay. Adto ka dito makakuha og impormasyon. Dili na maduol ang ilang bahay, boss. May gwardya na. Unsa? Pangitag paagi. Unsaon nimo pagdumdum ang lubong ni Salome adto sa mga menteryo. Pangitaan dito si Salome. Pangutana dito sa mga tigatiman sa menteryo. Nakahibaw gina sila sa mga gipalubong. Oo, boss. Sige, sa menteryo kumadto. Okay. Sige, Dopoldo. O sa sunod ni mong tawag kinahanglan nga may balita ka na. Okay, sige. Bye. Nagkahinay naman ang lihok ni Ning Puldo. Si Puldong tinawag. Oh. Wa ko do sa mga punerarya si Salome. Taon-taon naman siya dito sa syudad. Ay maobitaw nga gipasusi ko niya ang mga menteryo sa syudad. Nga na ba yung gusto ko mang mahibaw, ha? Kung patay na ba yun si Salome? Oh, wa lang. Gusto lang kong baniguro. Mas maayo nang makakita gyud ta sa iyang haya. O baka ha sa iyang lubong. Aron wa na tayo huna-hunaon. Salamat nga naulin mo. Oh, waray problema ang amo lakaw. Nagkasabot ra kami ni Giselle. Ikaw kiti ay ang dati. Oh, ako Elizabeth. Naagid ay ko dati. Oh, ako ang imong daddy. Og siya ang imong mami Dorina. Ay naglibuga ang imo na ha. Bibi siya na. Happy man ko doon ako'y dati. Baby. Ay, nianaday mo, ma'am. May noon kay nakaluto na ko, ma'am. Baby siya na. Pag-ilis una ha. Oh, nagliling. Ilisi una ang bata. To ang iyang mga gamit sa sakyanan. Anak ko ng convenience store. Mangutan na bahin sa pamilya ni Dr. Bertan. Oops. Paayo, kinakinamdum ko nga din himi magkaabot sa una si Dr. Bertan. Ug klaro kayo nga nakailan niya ang tigbantay ng dakong tindahan. Hain makakaroon sila si Eman. Klaro kayo nagpalayo pa sila din sa syudad. Dorina. May mong magsulti na. Oh, nga nang dili. Nalipay kay ko nga nabalik na nako si Elizabeth. Pero may nakahasol ako. Unsa man kana, Joseph? Nganong di makagusto nga makikita ako sa nakasagop ni Elizabeth? Joseph, gisultihan na ta ka sa rason. Dorina, gusto lang ko may baw kung anong nasagop niya si Elizabeth. Nagikidnap ni. Joseph, sila gyud si Eman ang mga kidnapper. Busa, kinalang masilutan sila. Dorina, At imanan na lang si Bibisyana. oh, may lain kang plano? Doon na. Ug mahipaw ka raon niya. Oh, ha? Ma'am, Dok, andam ng panihapon. Mas may pag mga na lang ta, kay may lakton pa ko. Asa naman ka? Doon na lang importanteng taong pakikitaan. Kinilang usa ka can beer ako, bay? Bay. May mong mangutana?
Unsan bay? Nahibaw ka ba kung hain gihaya ang asawa ni Dr. Joseph Berdan? Ha? Kaya? Wa man lang matay ang asawa ni Doc Birdan. Buhi man si Ma'am Dorina. Unsa? Sigurado ka? Buhi si Dorina? Oh. Miagi pa pagayto din he. Uban ang batang babae. Hello. Boss, buhi si Salome o Dorina. Dili. Dili!